Dandan soy tukak, limag to tambak. Banbantay turturod ti ayan mi. Wow! Ito doon! Ayun, nagsamit! Dahil tikat imarat tidog nga eh. Imarat tidog na kita dumaka nagbukal. Ada yun. Ala, nagsamit! Kanya man. Why? Ang dami dito oh. Sarap. Ala, kar-arbison. Ngard! Ang tayam? Sambutan tayo natin mapandyan ni Christine. Ang tayam? Tayo kita niya bibi na? Ang tayo kita. Mag na tayo dito ni tambak. Ay. Tayon, mag na tayo dito ni tambak. Ay, kataktikal lugong kumayangin ma. Muresi ka. Watch your steps. Pagkakin nga talagang magar-arbis mo. Nagpatit mo. Oo, magnakamit. Ang tambagan ma. Nga di ayun. Limbag to, tambak. Kung kuna na. Ay. Dandan soy tukak. Dandan soy tukak. Limag to tambak. Hidandan to'y ganaw. Hidan kwak-kwak tukak. Limag to tambak. Iti kami mga nagnakinidan kwak-kwak. Di ko ma. Hanapan nagalamangga dita. Up! Bogi na giti pagay. Intan, baby Lucky. Makita to ni Daddy, tila nagturturong mun, kunanan to. Kunaking kang hang kalaunay, rumrumwar. Di ka rumrumwar, kunak tangumisit ka. Panana. Nangisit ako. O, nakuyas-yas dahi ta. Magna kayo dita ni man ta, magnaman kita no, adda tibungan na dahi ta, dumawat ha. Intan, Lucky. Ay, busol. Awan, dadakkel. Busol si Ado. Intan, Lucky. Awan bati. So, dito dito rambutan eh. Magbubungadan eh. Nagbabatit pa rin, babatit rambutan, nagbungadan. Busol ti bunga na. Intan, Lucky. Very babatit. Awan bati. Katabalay ni ki Waknag. Ayan na, dadoy. On. Paano naragdagaan bunga na Sa dito, di ko masantaw. naragdagaro doon. Hindi na minsan ng mic ito magawgaw at ko dayta. Wow. Ti bunga na. Magawgaw at ko. Santol. Awan naragragdan ni. Santol. Naragragaro doon datan ni ti bunga na. Dagtag na tigibunganan. Kita matin eh. Atoy. Di ba? Bagpade ta sita da babay na. Ngam di ka rubam. Awan.